Hello guys! What's up guys? Ratol guys! Parang hindi ka sa guys, parang Garo dik. Guys, hello guys. Balik may dayon no. Ay, amorsiko putik. So guys, naglagot ko maagi dire kay ang amorsiko nagbaha. Pero way guys, nag-end down ta ako ang vlog ka ganina. So katong ka advice ko konta na ako. So karon good guys, na amo ko nag tawag ani, nay nag-chat ba nga magpasundo daw sila. So sundoon sa nato sila guys, wasig ng luod no. Wasig nagdala sila lechon ba. Yung magod derobik daw na aday lechon. Na aday lechon bake. Iyo. Pangit ana imong suot. So guys, mo din na si Rubik no. Ang akong alalay. oh my god! Pala ang kanyang stunt. So, karon guys, baktas mi paubos. Namo gyud nag-chat na magpasundo daw unsa ka kadaghan ang ilahang gidala no. Kay ngano magpasundo ko man gyud. Pero naghandom ko guys kanaon ta sila lechon. Kaya gimingon ako lechon guys, mga 2 days na ko ako lechon. Wow! Wow! Kaya kakaal ko lechon guys atong yaking adlaw mo gud ko kami sit na mis. Nanguan mi. Lang kayo no. Kumda ini guys. Guys, yo, main kasi akong lechon na taay. 2 days lang. Galit pa ka. So karon guys. 2 days lang. So karon mga guys. Nami diri sa kabatuan. So kabatuan naman tawag diri araw agi ana namo diri. Idahan ka limestone. So many rocks. So many Yeah. rocks. Kabalo. Parang exercise sa pud namo ba. Unta na ay lechon pala sila mama. So dala blessings ko sila. Pero Sumbag mo ako guys para updated ka sa mga videos ko. okay. Sumba. Mama na. Ma. Sinumbag muna ako guys. Yun, updated ka na sa videos ko. Yay! Turururut. Kahit makatastad ng taas niya. Walay kwarta. Nagtipid kita. So low budget vlogging ni guys. Wala man tay kwarta, so mag low budget vlog. So guys, na mga tao diri guys. So ang buhaton ako guys. Yok sana ko lang kay ulo ko. A few inches later. So guys, nakalabang na ta guys. Siguro ta guys, ani guys. Diba guys? By the way, happy kami maabot sa mong aduanan. Kay excited na kayo ni magsundo, no? Kasi nga ay lechon namin. Guys, di man lain sa imong lawas. Hindi siya makatambok guys. Okay. Mukhaong kag lechon, basta di na ka mukhaong daghan kanon. So ako guys, na dili ko makapugong mukhaon og daghan kanon, kung daghan kaayo lami na sudan. Muna akong pinakagwapong igsoon. Lang ko may laing lalaki ng igsoon, no? Orang siya pinakagwapong akong igsoon. Oh my god! Wow! Ano ba na gwapa naman to? Tanaw na to. Kung unsa ang mahitago no. Tanaw na to kung unsa gyud ni ilahang mga kalapit. Ay, mga babae nito. Unsa ni ilang pagkababae nga sige pasundo. So nag-edit na unta ko ganin sa akong vlog, kahit chat, sundoan sa press. So, nagdahon dito good na naagi maayon. So, murag. So, ako lang sang i-change, no? So, stop sa ako ni. Kaya mag-vlog ko gamit ang rear camera para kita na to. Kung nabigod sila dalang lechon. So mo ni guys, naka-rear cam na tayo. So hello Robic to my vlog, to our vlog eh.
So guys, I hope na nakita ang mga gwapong Paraguay. So dire kam nako kay para pagsugat na mo nila mama naabad gyud sila dala nga maayuhon. So kasabot sa maayuhon guys, lecture na siya, lechong baboy. Kay naado dahil mag-birthday. So I hope na nag-order sila lechon baboy. Mga ulit peg lechon baboy na. So high blood is real. So guys, maudan ng eskwelahan guys diri sa mga dool. Bagong tukod ng eskwelahan. Tako kayo guys. So biyahe kayo maka-eskwela dira no. Kaya ako dito mo ko eskwela sa Tagum City. So diri day ito, simatingala mo nga wala may nagmas. Wala may nagmas guys. Kay naramang gud sa ubos gud sa bungtod ni among giatuan. So naa sila dito. So ay mga sila na nali karton. May karton. Yan sila mama guys. Isa mo sila. At may kick yun. Nakikita ko sa malayo pa lang. Unsa? Cake. May kick. So murag wala gyud ay litson no. A few inches later. Dali ako nakakat mo din. Asa man litson? Lechon goroy. Timon sari babe. Sige daw. Timon sari babe. Sumato wala day litson. Wala lechon ay. Asa. Ko. Okay. Sakay mi guys, pabukid. Tambos. Wala, ito ako nabik, buing ka. Iya bahala. Hindi sila maambak paso. Ayun. Balik mo. Guys, busog kayo. Busog kayo guys. Sige lang. Guys, pagdiniron matutot. Tut. Yes, go namin. What's up guys? Beratol guys. Parang hindi ka sa guys. Parang Dar dik. Guys, halo guys. Muna guys, may magdili riding in tandem. Hi guys. Yay! So, safety min abot no? Una mong driver oh. So, kung hinahanglan mong driver, tawagan lang ko. A few inches later. tuyo sa siya nga butan o ba sa iyang mga ginikanan suon o mga pamilya naman ikaw magagayad ka rin na kanya amahan kasi adlaw nilang niyang mga luhaton usap amahan kung ampo ang tibok pamilya ganigin ta papunong ta sila sa kalinaw sa tuyo ban na jujo sa bang mong tibok pamilya man hinaut na puno kami sa kayo tanay
Happy birthday Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. How young are you? 21. Wish. Tarting guwangan. Lo. Cellphone daw po. Ah? Toyo, 12 pa rin. Punasa mga dagko, punasa kay para di magka yagaw. Unahan na ko sa.